Saan yung bataan eh? Gymnastic naman eh. Saan ka? Ay ko sa mukha pa doon. Gymnastic na ka? Kung makakuha ka gold ani. Wow! Adaan palagi ko, gymnastic, yun kay Goldman. Mas maayo na ti! Inanihon para maka-gold o. Nabay gymnastic nga ingana. Ingana din ang gymnastic day. Inani man dyan na. Oh, kana. Makuha mo gini mo naman yung kamot kag practice. Believe gini bata lagi pangandoy ba. Musundog ni siya ang yulo ba. Nga naka-gold. Naka-gold din siya puhon. Biskan pila pa ka-gold akong kaon. Kiaw mo na. Pila ka gold. Kaya kayo. Naning kamot gini bataan eh. Lagi di panahon ga makaya gyud na baka yung mga pangandoy sa kinabuhi. Inanihan pagka-gold o. Nga naon din ha? Oh! Saan ba puro siya? Wala. Yawag. Ako yawa rin. Nga na, marag di man nga na gymnast ako nakita. Duda man dyan ko, marag di man dyan gymnastic niya yung himo ba? Kilahira man dyan kay katukang yulo kay mo anak man to. Anak man to. Di man dyan si Yolo. Gisundog dako na gold. Naka-gold. Dili na si yulo imong gisundong nga naka-gold. Dili. Dili din na gymnastic.